ang mga bahandi, ang iyang abot, ang iyang income, makalahutay sa daghang mga katuigan nga matod pa niya, ma-enjoy niya, malipay niya ang iyang mga bahandi sa taas ng katuigan. O iyang ipaniguro nga sa kinaghanon siyang kwarta, dugay siyang mamatay. Muna ibot pa sa butya. Pero ingon ang Diyos sa verse 20, apan ang Diyos mingon kaniya kisaman ang iyang giingnan katong taong buang. Katong dato. Ingon na yun siya sa taong dato nga naniguro siyang kinabuhi nga daghan kong kwarta. O, pa-enjoy ko ani, ako nang ilipay-lipay. Ingon ang Ginoo, buang-buang ka karong gabi eh, kuhaon ako ang imong kinabuhi o imong mga butang, imong mga bahandi, ang kitagana, kang kinsa naman sila. So dahil yung makita, Ikson nga, ang bahandi di ay nga atong maangkon, ato ng biyaan. O, dili na makapugong, nga dili ta mamatay. Ilabi na ko ng imong pagkinabuhi, wala ni mo gibase diya sa Ginoo. Diba? So din yung Ikson sa balang kasulatan, naging yun din eh, mao ka na siya nga nagatigom sa bahandi alang siyang kaugalingon o dili bahandi anon sa tubangan sa Diyos. Maningkamot ito nga, mahimot ang bahandi anon dito sa Diyos. Sa unsang pagi nga mahimot ang bahandi anon, nga bang ato bang gahinan ang Ginoo diha sa panahon sa atong kinabuhi. Dili kay ang atong gihuna-huna kanunay ganang unsay atong lungagon, unsay ato ang makaon. Kanunay lang nga inaana ang dagan sa atong kinabuhi. Igsoon. Mao nang kahimtang sa una-una sa dato nga atong gibasa nga nagdahom siya nga sa gidaghanon sa iyang kwarta, sa gidaghanon sa iyang bahandi, iya na ning magamit hangtod sa iyang katigulangon niya. Ingon man ang Ginoo, karong gabi ho na kuwaon ako ay mong kinabuhi. So dihan to makita, igsoon nga ang tao di ay mamatay. Wa ta kabalo kun kanus a mas maayong andam ta so atong tima ang dato nga buang-buang. This man was fooled because he thought, kini nga tao nahimo siyang buang sa rason sa iyang una-huna. Unsa man ingon pa diha, himself to the exclusion of all others. Matod pa niya, kini hong kwarta ako naman eh. Kaya matod pa niya, kalag aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa dagha mga tuig, kumahulay ka, kumaon, uminom, maglipay. Wa jud nato mabasa nga ang iyang bahandi iyang ipaambit diya sa iyang pamilya. Wa tay mabasa nga ang iyang bahandi iyang gamiton diya sa pagtabang sa mga tao nga pobre, nagkalisot. Wa po tay mabasa nga ang iyang bahandi iyang gamiton diya sa Ginoo. Buot pasabot ka, kinintawa na Igsoon, dalo. Oh. Dayon, wa niya apila ang Ginoo nga naghatag sa mga bahandi nga iyang nabatunan. Muna iyon ang Ginoo nga, karong gabi yun na ang imong kinabuhi, akong kuhaon. Buti pa sa butik soon nga, ang imong pagpaningkamot, ang imuhang pagsakripisyo sa taas ng panahon, dili de makatabang nimo sa panahon nga mamatay ta. Bahandianon ka sa yuta niya, dili ka bahandianon sa langit. Sama sa taong dato, nahimo siyang buang-buang tungod kay ang iyang una-una para lang siyang kaugalingon. Wala niya giapil ang uban, labaw na nga wa niya giapil ang iyang, sa iyang mga plano ang Ginoo. The physical to the exclusion of the spiritual. Diba nahimo siyang buang tungod siyang pag-una-una? Nga diha sa iyang pagkinabuhi nga buong sa mga bahandi, wa niya giapil ang mga espirituhan ng butang. Wala siya nagunahon na ba nga, kini ako ang bahandi, akong gahinan ni ang mga magwawali. Aron, manalang naa sila'y magamit. Palitan ako ni silag motor baka. O, tagaan ako silag panggasolina. Inaana, Ikson. Pero wala, wala niya apila ang Ginoo. Muna ang hinungdan nga no, ingon ang Ginoo, hoy buang. Inaana, Ikson, ang kakuyaw nga mamatay ta nga, ingon ta sa Ginoo nga buang-buang. So karon pala Igsoon, indapit sa kagabion, maningkamot na, mangindahay ta nga panalitan kung kita mamatay, luwas ba ta? Unyag maimperno ta, maglungagan ika o magsugba kag karning baboy, kung mapiskan kag mantika, pati ganin mo makaigten kay pating inita. Labaw na Igsoon, kung itambog ka dito sa linaw nga kalayo, wa na dyo'y pagbalik, di nakapwede nga mo atras. Kay piho naman, imuhang padulungan kung mamatay na ta.
karon diri sa kalibutan kon ini tantas tong balay pwede man ta mo gawas magita tag bugnaw nga dapit adito ko sa sapa kay bugnaw pwede ka magpabugnaw pero sa diha nga mamatay ta nga dili ka andam ang imuhang kalag mag-anto sa linaw nga kalayo dito na ka hangtod sa hangtod sa hangtod sa hangtod walay katapusan isoon. This man was appalled because he thought of the uncertain while neglecting the certain. Naay mga butang nga dili importante gitagaan yung pagtagad ama butang bililhon mo'y iyanggi sa likway unsa may ang gitagaan yung dahong pagtagad matod pa niya ang iyang kalag oh matod pa niya aduna kay daghang mga abot nga bahandi nga gitagaan alang sa daghang mga tuig imong baton relax oh kaon lipay inom muna eksorto makita nga daghang mga tao nga mao nang naa silang una-una kanang kalipayan nga lumalabay lang o sa katapusan nga kung mamatay ka wala dili nimo na makatabang nimo so sama sa taong dato igsuon nga ang iyang gitagaan og dakong bili ang mga butang nga makalipay kaniya sa iyang kalag pero dili makalipay sa Dios. So karon pa lang ato nang himuon ba nga mga lagad ta sa Ginoo samtang buhi pa ta aron kon ugaling kuhaon ta sa Ginoo pinagi sa kamatayon gantihan ta sa Ginoo sa kinabuhi nga walay katapusan dadon ta niya dito sa langit di ba mao man atong pangandoy unya atong pagkinabuhi wala ganay ta nang alagad sa Ginoo adlaw nga Domingo murag wala lang sa tuwa inana igso ng kahimtang og mao ni ang nasinati sa taong nga buang-buang nga dato. So what does it mean to be rich toward God? O sa may buti pasabot ka ng dato ka, diha sa Ginoo. Balag pobre ka, diha sa mga material nga butang, basta dato ka diha sa Ginoo. Sa unsang paagi, Lucas 12:31 atong pagabasahon, nagingon din sa verse 31, apan pangitaan ninyo ang iyang gingharian o kining mga butang nga igadugang lang ka ninyo. Pwede di ka madato, Ikson. Kung sa itong buhaton, aron madato ta, alagaron ni mo ang Diyos. Pangita ang gingharian sa Diyos o kanyang pagamatarong kung ang mga butang ay mong gusto, kwarta, bahandi, maayong alawas, kalinaw sa pamilya, ihatag na sa Ginoo, lamang alagari siya. Seek God's will, not our own, in the proper use of our blessings. Kanabang, imong pangitaon ang kung unsa ang kabubuton sa Dios, dili imong kaugalingong pagkabubuton o gamiton nimo ang mga bahandi nga imong nabatunan diha sa hustong pamaagi. Gamiton nimo diha para sa Ginoo, di ba? Kay sa panahon nga matapos ta ang atong kinabuhi, aw andam ta nga matubang diha sa Ginoo. Number 2, acknowledge God as the source of all blessings. Imong dawaton ang Diyos, imong pasalamatan ang Diyos nga siya mo'y tinubdan sa tanang butang. Verse 32, ayaw kahadlok, diyotay nga panon kay mao ang hamutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. So, ato nakita ikson nga ang Ginoo di ay is the provider of all the things that we need. Diba? So, kung imong siyang alagaron, gawas nga maluwas ka, panalanginan po ka sa Ginoo. Mag-ampo ka nga tagaan ka o kining wisdom, blessing, but unfortunately, wa ni mo buhata, wa ni mo pangita ang kabubuton sa Dios, ang imong ipangita kung unsa ang makalipay sa imong kaugalingon. Which is dili maayo igsoon mo nang gibuhat sa taong dato. Nga ang iyang pagkinabuhi, ang iyang gitagaan sa iyang mga bahandi, ang ihalang kalag, wa yun niya giapil ang mga butang na espirituhanon. So acknowledge God as the source of all blessings. Bisan pa nga na kay problema, blessing mong giapo na. Kung na kay sakit, usay blessing po na. Kay, kung di ka magsakit, dili ka makaamgo sa pag-amping sa imuhang lawas. Kay usay, aposahan ni may imong lawas. Kay ama, ay ba makulawas? Kung sigan pa man ko. Aposahan ni mo, dili na ka mag-rest. O, imo nang abusuhan. Sa panahon nga magsakit ka, makapamalandong ka, kaya magpundong makagbalay. So, sa dihas yung pagpamalandong, makaamgo ka nga, uy, kubelpatig naman dahi ko. Huwag na ako itagaan o kining pag-atiman ng ako ang lawas. So, ano na yung daga mga panalangin nga itong mabatunan?
diha sa Ginoo. Atong ibutang sa tungunahuna, Ikson, that we will reach toward God. Nakita, mahimong dato, diha sa Ginoo. Dili ta mag, kanabang magkinuripot ba, dili na to, tipigan ang atong panahon, diha sa mabutang, ngaway kapuslanan, kundili atong ihatag sa Dios ang tanang panahon. Diba? Ano man, kasi may tagiyas itong kinabuhi, unya, dili na to siya alagaran. Number three, prepare our soul for eternity, not just our body for retirement. May lang mo, trabaho ka gobyerno na ay retirement. After 25 years or 20, optional, 25 years ang regular. So sa diha nga, mupahulay ka, na nang mo-retire na kasi mo trabaho, na kay pensyon. Nindot kayo, di ba? Pero kumusta man, diha sa butang way katapusan, kanang eternity ba? O forever, eternidad, managingon diha. Imo bang ipagandaman ang mahimong dangatan o sangputan o padulungan sa imong kalag? 33, nagingon, ibaligya ninyo ang anaa kaninyo, maghatag kamo og limos, magbuhat kamo alang kaninyo og mga puntil na walay pagkadaan, o sa kabandi sa mga langit na dili madunot, diin walay gawatan makaduol, bisan bukbuk makakutkot, kay kung hain ang inyong bahandi, ato ausab ang inyong kasing-kasing. So ato makita, Ikson, nga ato di ang tagaan o dakong bili o pagtagad ang mahimong agtuan sa ato ang kalag. Kay kung asa ta muagto, way mabasol anak kita rapod. Kung muagto ta sa kinabuhi nga way katapusan, ay atong gipugas ang atong giani. Pero muagto po kag silot nga way katapusan, imo gihapon gipugas ang imong giani. Ang imong giani gihapon kung unsa imong gipugas. Diba? Ngano man, tungod kay kun nagpugas kag unod nun, amuhan e po kag pagadunod. Pero magpugas kag butang espirituhanon, what you will reap is the eternity. You are preparing diha sa imuhang kalag Iksuon. So, muna ang gisgutan diha nga pagkadato toward God. So, nini kagabi yung Iksuon, nagisgut kita diha sa mabutang tawhan nun. Ato pong gisgutan ang butang langit nun. Ang mabutang tawhan nun, adunay kinutuban. Sama sa tong apuhan. Ang iyang edad is 87. But in the sight of God, bubo lang na, Ikson. O, bubo lang na. Pero lamang, ato utang gamiton ang kamubo sa tong panahon, kamubo sa to ang pangidaron nining kaliputan na diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga atong giwali ang maayong balita. Kaya mauna ang kabubuton sa Ginoo nga iwali ang maayong balita. O gusto ta o kaluwasan, maningkamot ang madugang ta diya sa iglesia sa atong Ginoo nga gisaaran niya kaluwasan. Yes, adunay iglesia, adunay reliyon kita nga gisaaran sa atong Ginoo kaluwasan. Ato na mabasa sa Efesyo Kapitulo 5, versikulo 23. So, lagi mo diya sa King James Version sa Acts chapter 2, verse 47, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily, and Dios magadugang diha sa iglesia ang mga ginaluwas. O kanang iglesia, Ikson, mao nang gitukon ni Kristo. Matthew 16, verse 18. Ang iyang gitukon, mao nang iyang gipalit. Gawas nga siya mo'y nagtukon, iya pa yun ang gipalit. Sa unsang paagi, unsa iyang gibayad sa pagpalit. Ato nang mabasa, Ikson, sa Buhat 20:28, ang iyang gigamit sa pagpalit, ang iyang dugo. Wala niya gamita mga bahandi, bulawan, o unsa panadiha. Ang gigamit ni Kristo sa pagpalit, diha siyang iglesia nga siyara po'y nagtukod, mao ang iyang kinabuhi, ang iyang dugo. Aron ikaw o ako makabato ni anang kalawasan nga kung unsa manggaling atong pagpalingkamot, di yun ato maluwas itong kaugalingon. Nagkinahanglan kitag manluluwas. We need Savior and that is Jesus Christ. So sa itong buhaton, muduol ta niya. Dili kay siya mo itong paduolon. Kita mo'y muduol niya because we are sinners and we need Savior. So atong gisgotan ang taong dato. Mahimo siyang buwang-buwang tungkol kay wa niya tagayag bili ang mabutang langit nun. Pero diha sa Ginoo, mahimo po kang dato. Lamang, unahon ni mo siya pagpangita. Matthew 6:33. But seek you first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall added unto you. Idugang sa Ginoo mabutang ngayon mo hanggi pangandoy. Ang mabutang ngayon mong gipangita. Lamang,
dili nimo na mahimo ang pagkadato diya sa Ginoo kon ang imuhang muna-una naala dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Makaigsoon na ni David sa kagabion sa mubuan na itong mensahe na hinaot ko, maunta kita, makapamalandong, makaambo. Makaambo ta. Ato ang paningamutan na mga lagad na sa Ginoo samtang naapatay kinabuhi. Ato siyang alagaron. Ato ang paningamutan na dili lamang kay pobrita, ah, pobrin na yun ta. Balag pobrita, at least, dato ta diha sa Ginoo. Dato ta diha sa mga espirituhan ng mabutang nga mao ang pinaka-importante na atong pangandoyon. Kaya diha sa Ginoo, kung mga lagad ka, mahimo po kang dato. O. Kaya ang Ginoo may tag-iya sa tanang mabutang, lamang maningkamot ka, uban sa pag-ampo, pagpangalyupo, dayon, imong gamiton ang imuhang pinaka-the best na blessing, which is your life. Imong gamiton na siya diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios na nidapit sa kagabion o nang hinaot ko nga kitang tanan na pandalanginan o nakakatod kita o mga pagtulunan diha sa mabutang atong gisgutan may tungod sa the rich Paul. Sumalapas itong mabasa diha sa Lucas Kapitulo 12, 21 magsugod hangtod sa unahan. Dalaygon ang Dios atong ibalik sa itong tagdumala. So, nagkakasalamat mga